Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, ug ingna siya nga wala nay gubat, nagipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdobling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tul-id ug lapad nga dalan didto sa desyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo, kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. Tungas sa habog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga siyudad sa Huda, ania na ang imong Dios. Ania na ang Ginoong Dios ug maghari na gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibon niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan. Niadtong adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguok, ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maut-ot, ug mahanaw ang yuta uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios. Ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit mosilaob ug maut-ot, ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin naghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni Propeta Isayas. Ania ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo, aron andamon niya ang imong agian. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian. Busa namunyag si Juan sa mga tawo dito sa kamingawan ug nagwali. Hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tawo sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gimunyagan sila ni Juan didto sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, panit ang iyang bakos, ug dulon ug dugos ang iyang kalanon. Miingon siya sa katawhan, ang tawo nga moanhi sunod kanako, mas ganhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo.